Mayong adlaw katawan sa Dios Archdiocese of Ozamiz, mayong adlaw sa tanan nga suking tigpaminaw sa atong atong mga social media platform diha sa YouTube, sa Facebook nga nagsunod sa DXDD no, Radio Television sa mga naglantaw og TV karon diha silang balay mayong buntag kaninyong tanan. Ako dayong i-greet og belated presbyteral anniversary ang atong isong pari, akong isong pari si Reverend Father Regidor Abalde, Father Yeye diha sa Plaridel, San Nicolas Parish Plaridel. Nagsaulog siya sa iyang anibersaryo sa pagkapari kagahapon July 9. Father Yeye, happy anniversary. Kami, ako nag-aampo kanimo sa imuhang pagpadayon sa imong misyon sa pagkapari. Mga isuon, ako na po di ay si Reverend Father Andrew John Baran nga maghatag sa pamalandong nato karong adlawa sa Ebanghelyo sanglit atong obispo pauli ay pa no bishop amping sa imong biyahe og hinaot your in good health kanunay ayon sa kanunay nagampo minimo bishop sa imong mga biyahe labi na sa kalampusan sa retreat sa CBCP no sa mga obispo nga nato man gyud obispo sa maong retreat mga igsuon. Ako pong i-greet ang tanan no nga mga vendors mga anaa diha sa atong kadalanan mga anaa sa mga mall nga mga narbaho sa atong mga sikad-sikad driver sa motor cab driver sa tanan nga mga pasayroan nga mga driver maayong buntag kaninyong tanan sa tanan po niya mag-uuma. Good morning kaninyong tanan ang sa tanan nga kaparian. Good morning ngadto kang Father Derry, kang Monsignor Boy og kang Father Jerry. Ang greet po nako o good morning si Father Dexter de Astinago o Father Michael no nasa Roma o si Father Eman giminyo namin ninyong duha no hinaot og kira mo dira og ampuay og dasigay ng ginta. Bino mga igsuon sugdan taning pamalandong karong adlaw sa Ebanghelyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod siya ang atubangan og miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babaye, apan adtoa og ikapas siya og mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus og misunod kaniya og mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babaye nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo, sulod na sa 12 katuig, miduol sa luyo ni Jesus, umiingon sa iyang kaugalingon, kung makahikap lang ako sa bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ako. Unya, gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babaye umiingon siya, ayaw ka balaka anak. Ang imong pangsalig mao'y nakaayo kanimo og diha-diha dayon naayo ang babaye. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong og sa mga tao nga nagkaguliyang miingon siya panggawas kamong tanan wala mamatay ang bata natulog lang siya tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata, ug igunitan niya ang kamot niini ug mitindog ang bata, ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan. Sa Ebanghelyo karong adlawa, aduna kitay duha ka milagro nga nadungog. Og nalambigit niini ang usa ka babaye nga grabe ang iyang talinugo no ang maong sakit sa babaye 12 years na siyang nag-antos niini og ang bata nga babaye nga gituo ang namatay. Ang babaye adunay dako nga pagtuo nga sa paghikap nga kun makahikap lamang siya sa sidsid sa sinina ni Jesus maayo siya. Sa laing bahin ang amahan sa bata nangamuyo sa atong Ginoong Hesukristo nga hikapon
ni Jesus ang iyang anak aron mabuhi. Ang babae o ang batang babae nabuhi. Ang babae o ang batang babae nakasinati sa milagro ni Jesus o ang duha na itabo tungod sa ilang pagtuo o sa paghikap ni Jesus. Kini nga mga kaaliman, mga igsuon, nga nadawat sa duha ka mga tao, maghatag nato o kadasig nga ang Diyos maayo gayod o ang atong pagtuo kaniya, magatud ka nato sa daghang mga milagro. Ang usa na ayo sa 12 katuig niyang inantos nga sakit, ang usa gibuhi o gipukaw gikan sa pagkutulog. Kita mga saksi sa makaayo nga mga milagro ni Jesus, o kita dunay mga nagkadaiyang kasinatian sa mga milagro sa atong kinabuhi. Apan ang dako nga pangutana mga igsuon, sa dihang kita misinati sa mga milagro, diha gihatag sa Dios nato o sa paghatag sa Dios sa pagdawat nato sa daghang mga grasya gikan sa Dios, kumusta man pud ang atong pagtuo? Milig-on ba? Misamot ba kini o kalig-on o bakaha wala lang? O diha sa atong pagdawat sa mga milagro sa Ginoo, sa kanunay natong pagdawat o pagsinati sa iyang mga grasya, kumusta man ta? Mas nasuod ba kita ni Jesus o mas nahimo ba ta nga matuuhon gayud nga tinuod nga dunay kasuod ni Jesus o wala? Mga igsuon, adunay mga tao natong mga kaigsuonan no nga uman nga masinati ang milagro, wala na po dayon, dili na kay usahay lagi sa pagsinati sa bag-o pa lamang nga milagro. Mapasalamaton sa Ginoo, kanunay nag-ampo, kanunay nagsimba. Apan sa ngadto-ngadto, ang uban nakalimutra. Muni ang mga tao, mga igsuon, nga nag-apas lamang sa milagro. Atong timan-an, mga igsuon, nga uman sa milagro, dili unta ta makalimot sa pagpadayon sa atong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Di ang ta makalimot sa diyang makasinati ta sa mga milagro sa atong kinabuhi sa pagsimba sa Ginoo o pag-ampo kaniya. Nga, mga isuon, karon kamulo man ang paglubina misa alang sa kapistahan sa Mahal na Birhen sa Kuta, daghan biyag tao nga na milagruhan sa Mahal na Birhen. Gani sa mga niaging adlaw, no? Katong nagbuhat, pig-R&R sa Cebu, sa sharing namo dito sa bus, daghan ang miingon nga mapasalamaton sila sa milagro nga gihatag sa Mahal na Birhen sa Kuta. Dunay naalim siyang sakit, nga wala damha, no? Wala damha niya, sakalit lang sa iyang pag-ampo, pagnubina, siyang kaadlaw, pagnubina niya, pagsimba sa Mahal na Birhen sa Kuta o diha sa Kuta, pagdayig sa Ginoo, mga igsuon, ay ang sakit nawala. O kanunay, o daghan pagyod ang mga milagro nga nasinati niya sa Mahal na Birhen sa Kuta. Pero lagi, uban nato, makasubo kayo pamalandungon, nga uman masinati ang milagro, ang pagtuos o ban mahanaw, umawala. Ang labing maayong paagi sa pagpasalamat sa Dios mao ang pagtubag uban ang mas lawom nga pagtuuman sa nasinati nga mga milagro o nga madawat sa mga nadawat nga grasya. Ang atong relasyon kang Jesus wala matapos sa pagsinati nato sa milagro. Ang atong pagkirelasyon sa Ginoo dili lang unta taman diha sa milagro. Dili mas mulawom unta ang atong relasyon kaniya, mas mulawom atong pagtuo mga igsuon. Muna ang mga ginikanan, kadto mga ginikanan nga dunay mga giampo gipangayo sa Ginoo. For example, nagampo ang ginikanan nga unta, Lord, mabutan ni akong anak nga buluyagon sa dihang tubagon unta sa Ginoo nga mabuutan na makaalinggo ng bata ang anak sa iyang sayop nga binuhatan, no? Padayon gihapon untang ampo, padayon gihapon untang simba. Kay ang milagro, no, dili lang diha taman o dili lang diha taman na human ang atong pakigsuod
sa Ginoo. Kaya ang tinuod niya milagro, mga igsuon, masinati diha sa atong makanunayon niya pakigsuod sa Ginoo. Munang musimba kanunay, musimba, mag-ampo, mubuhat, o mga maayo na mga binuhatan, aron kining tanan, no? Kining tanan niya atong gibuhat niya maayo, mo gini makabasuod nato sa Ginoo. Huwag mo po na makapalig-on sa atong pagtuo, diha kaniya. Ikaw nga namati karon, abalo ko na ikaw nakasinati o daghang mga milagro sa imong kinabuhi. Pero kumusta man karon? Mas makaingon ba ka nga masuod ka karon sa Ginoo? O basin, ikaw karon nibiya na niya. Muanang mga isuod, diha sa atong mga kagisiskihan, importante kaayong atong hinumduman sa matang banay sa atong tagsa-tagsa ko pamilya. Kada adlaw isinati ta sa milagro ang gikan sa Ginoo. Kana palang daan ang pangmata nato sa buntag, pagkalakaw pa ta, makamata pa ta, makakaon pa ta, dako na na nga milagro ang gihatag sa Ginoo. Pero kini nga mga gagmay nga milagro ang atong isinati sa matang adlaw, mawala maguni or ingunta mawala ni sa atong panungduman nga kining usual natong ginabuhat ya na adlaw is milagro na di ay nigikan sa Ginoo. Pero usahay dili nato ni hatagan ng pagpakabana kay nahimo naman nga routine na gud mo nang kanunay unta ta mo pasalamaton mo mong ampo gyud kanunay ug diha pod sa mga kajiskihan, no? Importante kaayo na nga mo apil gyud tag jiski ang grupo sa mga kaparian diri sa katedral, ilabi na ni Father Jerry nga mo in charge sa mga kapilya diri sa katedral sa parokya, nagdasig yun siya, no, inaot nga mga kajiskihan nato sanglit wala naman ang COVID, balik na ta sa atong pag-GSK kanunay aron ang pagtuo nato nga tus Ginoo malig-on aron mas nasinati nato ang daghang mga grasya sa Ginoo. Pinaagi usab sa mga sharing sa uban natong mga kasililinganan, atong mga kaigsuonan, atong kauban sa pagtuo. Pagkanindot ana mga igsuon kun ang usa ka komunidad, usa ka GSK ni ining grupo mga igsuon diha sa ilang pag-GSK ang pag-inambitay sa pulong sa Ginoo, diha ang yun makita ang mga daghang milagro nga nasinati sa atong mga kaigsuonan. O sa pinaagi diha sa atong pag-apil sa mga ka-GSK, mga GSK, diha sa atong nagkadaiyang komunidad, diha pod malig-on ang atong pagtuo sa Ginoo. Hinaot na ikaw karon o kitang tanan nga sakop sa nagkadaiyang GSK, diha sa atong mga katilingban, hinaot nga muapil unta ka. Apil aron mas masinati nimo ang milagro o grasya sa Ginoo. Apil aron mas madungog nimo ang daghan kaayong mga tao nga gipasinati sa Ginoo sa daghan kaayong milagro diha sa ilang kinabuhi. Taliwala sa kalisod karong panahuna, ang Ginoo kanunay naghatag og grasya, kanunay mipasinati sa milagro sa kaaliman sa sakit, sa paghatag og maayong panglawas, sa paghatag sa kanunon karong adlawa, no? Kana milagro gikan sa Ginoo. Mas mulig-on unta ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dili unta ta mag-apas lang sa milagro, kun dili apso nato or atong kabuton gayod ang pakigsuod sa naghatag kanato og grasya o may pasinati nato sa milagro nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, hinaot sa matag karunog unya, hinumduman nato ang tanan dihatag sa Diyos nato, dili lang aron pagpasinati o makasinati ta sa milagro, kundili ang tanan nga grasya dihatag sa Diyos nato aron masuod taniya, aron ang ato nya mga gimbuhaton mahing linya sa iyahang mga plano alang kanato. Kining tanan mga isuon, hatagan unta nato ug dakong bili, labi na kita nga anaa pa nagpuyo sa kasalanan. Mas mahimo unta tang suod ni Kristo aron kita mas makahatag usab
o mahimo nga milagro usab sa uban. Pinaagi sa imong pagtabang, sa imong silingan na nagkalisod, kaya na, ikaw, nahimo na ka nga milagro nga to kanila, na bang grasya nga to kanila, nga nang ang komunidad dyan eh, kung mag-inambitay sa mga grasya, kaya na, nag-inambitay po sila sa milagro nga nadawat nila gikan sa Ginoo. Munang importante kaayo ang pag nagtambayayungay, pag tinabangay, labaos tanan, pagigugmaay, isip mga katawan sa Dios, aron mas masinati, umubati, mabati nato ang daghan kaayong milagro, na dili lang sa itong kaugalingon ha, kundili kadto pong mga milagro nga gihatag sa Ginoo ngadto sa uban sa atong mga kaigsuonan. Mga igsuon, ang babae nga dusi katuig nag-antos siyang talinugo na ayo tungod sa pagtuo niya kang Kristo. Ang anak sa mga opisyal niya sa Ebanghelyo nga giingon nga namatay, gibuhi sa Ginoo tungod sa pagtuo sa amahan sa bata. Mga igsuon, ikaw, doon na ba kay milagro nga nasinati? Kung doon na, kumusta man? Nalig-on ba imong pagtuo? Nahimo ba kang hinimbahon? Nahimo ba kang mas maampuon? O nahimo ba kang mas nasuod kang Kristo sa imong pangisinati sa maong milagro? Mga igsuon, kitang tanan, yatangan sa grasya. Gamiton tani, aron nasuod sa naghatag sa grasya na mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, wala na tay igong panahon, din rin ang tataman, hinaot sa kanunay kita mag-inampuay, mag-dinasigay, o mag-inambitay, muhatag, umupaambit sa mga grasya na atong nadawat, gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayan nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan, bulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong sa Ginoo, sama siya sa usa ka kahoy daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya, timpo sa timbunga siya mamunga, igsuon ugma na usab. Og ako day igreet, salamat ko ni Sir Manny no sa kanunay niyang paningkamot nga maka-record jud mi no karong adlawa, adlong Lunes. Salamat kayo Sir Manny ha sa imong oras ug panahon. Og salamat pod sa pasalamatan ako, igreet na lang pod akong apil ang akong ang ginikanan mamalinlin og si Papa Andres, maayong buntag kaninyo diha ma akong mga igsuon no. Igreet na lang pod ako og advance happy birthday ang akong igsuon, ang among kabanghuran si Athena Claire sa bisag sa July 13 pa yung birthday. I-greet na lang yun ako karon kay nanay kay gayunan ba. Happy birthday easy no, happy birthday sa tanan naman nag birthday karong bulan na, happy birthday kaninyong tanan. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Biyernes sa Kuta, ang Ginoo magpanalangin ka na tong tanan sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag o magkita-kita na usab kita sa lain niya higayon. God bless. Inaot sa kanunay karong adlawa, imong ipasinati ang grasya sa Ginoo ngadto sa imong isig katawo. Salamat!